Kapoy na guys kag sipon, soy. Tilawa na po tag bidli. Daday, tilaway. Bidli na yan. Supak ng bidli. Ano mong uron? Ah, Oh, ko anong ganyan mga mantika? Oh? Nagkalakay tayo. Bidli na kayo? Bidli, murugi ka, may bidli, pre! Ngagaw! Gamay ragi ato vitamins kay niagi ang silingan. Muna, nagpalit bitos tambungo na lang. Na, gamay ra. Sa silingan, dara imong pinalit. Gamay rang gubas lubot. Gamay bita. butang na na. Katunga ng daguyoy. Orot. Ah! Ah! Largo ka puno. Hang, wala nakakinay ah. Lahakop. Hmm. Lami iging hanga mga gaon kay Namuot. Lami itiyabaw. Higot. Ang ganyan na mo higoy. Problema, mahol pa. Ay, ko handa. Ken! Ken, gara ba mahol pa? Ikaw dyan. Hello, pe. Ken! Ay, dyan ba? Kay mahol pa ba? Preso kuno ka, pre. Kana kuno kang... Practice man gud. Oh, preso kuno ka. Nakuhaan mo na, kanam na yung nasa kurte. Contraction, Your Honor. Contraction. Ken, mahol pa ba? Dali ko ba? Abli ko ba? Dali ko. Contraction, Your Honor. Contraction, Your Honor. Contraction. Garag! Oh, magagawas ko drive na maron. Ano mo na? Nakagawas, preso ka. Lukot ang kuwan ano. Nakagawas. Tuwara ka. Baby, ano dyan? Yes. Nakakita yung tubig ni sila man. Ay, bumugatubang diri kay ang baba lagi. Mo ma malipong ta. Ano konta? Ha? Kailangan pumba ba? Jesus, bidli ana eh. Ibong na ngay. Bidli. Ay si kuan kay kay pay pang high blood ata. Tapingas man ato kuan. Sa. Oh, bangos. Kana ta sila pre. Ang kugmo ni mo? Muta di. Muta. Nagay sa imo mata. Alam mo itong pamela itong kumba nga itong tambok ba? Ha? Tapingas mo kang kuan bangos. Then more more nga sili. Then kaon mo kukumatis tambok. Ah! Kapoy na guys kag sipon soy. Tilawa na po tag bidli. Daday tilaway. Bidli na yan. Supak ng bidli ano mong uron. Ah! Oh, ko anong ganyan mga mantika? Oh? Nagkalakay tayo. Bidli na kayo? Bidli, murugi ka, may bidli, pre. Sige ba? Ataya po chance po. Sige, sugot ko, bro. Butanan ko na. Pasangan itong sili, usa kilo. Bidli mo na. Gusto ka? Sus, kaya naman guys. Tukungan naman. Sige, tubag na yun. Para mausa. Nagkanlat. Gana may bidli, pre. Nga ukat. May bukog brad. Mga gaon, di asa mo, kay adto sa amin. Music. Sweet, sweet music. Island life and the vibe is right. We're dancing in the street till the morning light. Sweet music. Sweet, sweet music. Agan! Magkokisyon na ko! Mantika! Asite. Asite. Sunod! Alaman! Kukumatin! Sunod! Thank you! Oh, sikat. Sunod ang karne kukumatin! Bigos mga galons! Nga gaon. Gamay ra gyud ato vitamins kay niagi ang silingan. Muna nagpalit bito sa tambungo na lang. Na gamay ra. Silingan, dara mo pinalit. Gamay ra gubas lubot. Gamay bitaw. Cool. Wala kita mao ni. Wala kita mao ni. Audi gyud. Ana na. Isod ang buenas, ilabay ang malas. Kanang malas las ato kilit ilabay na. Ala mo na. Ana man na. Sunod mga gaon, magtimpla na ta. Bating sarap kung kumartin. Oh. Good, anak na. Sunod black pepper. Black pepper, anak gyapon na. Sunod oyster sauce. Anak gyapon na. Sunod ang dahon sa kaymito. Dahon sa kaymito. Dodododot. Dododot. Dodododot. Sunod ang miso sa this one. Dodododot. Sunod Dododot. buwak sa ako yang yang siya. Lola. Dodododot. Dododot. Dodododot. Pickles. Dodododot. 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 Ang patis. Dodododot. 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 Mga gag, ato itaping sa isda. Hanap na. Mura sa tinuod, oy. Mura tinuod. Gumantin ang Sprite. Kinsa dito yung na sa Purple Music sa mga vlog. Tara. Dodododot. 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 Mga gag, atong butanganog pawagtang sa kabidli. Buret na. Ano? Sige, kukus-kukus sa pagkain. Nagkuskugog sa kuso bata. Ay. Wow! Saan siya? Wow, kinilubutan! Butang dahil na. Kuma ang dagoy oy. Orot. Ah! Ah! Paminaw ko. Asa ba may sudan kita na? Asa ko may sudan? Ha? Dapat ay sudan. Huma, tapingas na to. Gabi mo rin tirada. Agay ba? Agay ba? Malayo ka ma. Agay. Wala grabe. Di kay nahang kay wa kay maluto. Ba, isbom kay na. Alam niya, alagi pa nabi. Wala lagi ha, wa pa lagi kuno kahang lagi. Ayo. Agay. Kabuhin ko na. Mga gaon, atong patilawan kang Coco Martin. Tawag. Kung sakto ba sa kahang. Coco Martin tilawi. Murag di kini sakto sa kahang kay gamay ra man sili. Di, namuwak mong kayo na oh. Ah, gamay ra lagi. Gamay. Di mo na makaon naman ra. Grabe, oy. Ha? Wah. Di lagi. Mga gaon, sampi na! Uha! Wow! Mga gaon, wala, bubo na! Bubo na! Subag ka ng sili! Wow! Ningkag na pod. Humba ang tatay, bro. Huwag na po'y klaro. Mga gaon, nilitoy na. Madami. Panganda mo silingan. La, ah, ako na yan. Kin, sakay mo lagi daw. Hang ba ay? Hang wala ka kin ay. Rap rap. Grabe po nito sila yung mga gaw, no? Kin, sus, sige. Sige, kuha ng sili. Oy. La! Grabe naman ang sili sa tao na. La! Yakop! Siya ba kayo? Gusto na yakop na itong sili. Oh. Gusto na. La! Ah! Sige, kahunat na. Iso, din ka baby. Hindi ko lang tikin. O si Majun. Wow. Tagal na may atong ba? Mga agan! Lami pero buto bom! Lubot! Ga, ang suot sa mga gaw. Bantag na rin. Sa ka na kamuro mo. Ay, nadiyo. Nini noon. Sabi sa sisi ay. To karon. Kaya rin sa pagay na mo di ano ah. Nabulo. Labis kitang mahal. Labis kita malulong pasakay puro ba lahatok. Ito pa dili kayo yan. Tula nyo largo. Wala na po sa ba? Nahay mo pagtingog. Oo. Ay mo pagtingog. Ngunod. Ikuan ba? Sansan yun ba? Na Brad. Naunsan no skin gip. Lah, gipalaman. Ah, kaning grabe ba? Kaning ngili gipamingaw gini kirang hanggi kay ba? Wow. Grabe sili. Kaon mo sili kumart din na eh. Oh. Gusto din nagmayo na pa bro. Mga agaon. Og pang panuhot mo, ano mo des mo ah. Wag tangin nyo panuhot. Oh. Bebe. Wala na akong sili. Bebe. Gusto ba niyang mata sa... Ay komedya da ha. Sa mutong ka. Tiri ka na. Tayo sa pa na. Ate skin up ting. Ano? Di ba dyan naligo na? Wala akong panuhot. Murag lami iki nga nga mga gawon, chef. Sa muwa? Kami itiabaw. Nga nagiging lami yan. Be, nagan kontra. Eh. Wag tanga. Ligo ligo na mag. Mura natang sa basket pre. Nadaog ba? Nagilak na mga natin. Asam to nga itong panahon dire? Ay! Nagan mo. Pamalik mo ba? Kaya pa mabuto ang atong gibot? Namigo ni mo? Nagan? Pero? Oho ba ay? Ha? Oh! Mga gaon! Lidig na! Wow! Lead na yan. Bali ra ding pwesto. Sa unsa naman. Gabi na. Di bali ra ding pwesto eh. Grabe. Ngilingiga gini batagad idol lagi kaon batagad. Duha na itungol. Ang usa wa pa man puno. Nas babaw. Punta na lang amigo. Ikuan ba? Bahog. Kana ka puro sili gaw. Bakit po pulo sa sili mo pa na. Shout out! Og shout out ko sa Tiban Store! O ka Noy Garom, o ka T. Arlen, Emphas. O ka Atang, o ka Franco, o ka Madi. Shout out! O, o ka Tio Inting, o ka Tia Pirit. Shout out! Oh, shout out lang ko ni Kathleen Donaire Villarin, Dodong Mars, Yoy Tayoy, Brian Masong, Mark Sumayan, RJ Esbra, Shout out sa Batang Sirit, Barangay La Libertad, Liloy, Zamboanga del Norte ug kang Mekos Mekos. Shout out. Og shout out lang ko ah. Shout out kang Og shout out lang ko ate. Thank you very much. Salamat sa sponsor na imong gihatag sa Samoa. Thank you. Shout out ka Janre og Mantuan Ulgasan family og shout out kang sini Janre Enero from Bohol. Shout out. Shout out kang Leo Rodriguez, Sirwin Alim, Elmer Cabullo. Shout out. Ug shoutout lang ko ni Arthur Roloma og ni Mary Ann Dorig Barino og kang Kenley Pantak og kang Mary Quezon Tapine. Shoutout. Shout out ko sa Elboira family from Santa Fe. Shout out. Brad. Shout out ko ni Gerald Pias og ni J Pias. Shout out. Shout out kang Demons de la Piña, kang Ronel Parahile, Hopeful Tuning Fork. Ka Buhay Man Lalakbay, Danny Tanting, Ivan John Sampan, ug ka Ninyo Kagadas from Buhangin, Davao City. Shout out! Shout out! Out ni Ima Bayang Montibon. Shout out! Joel. Shout out! Lenny Batistil Berzoga. Shout out! Dindo Octavio. Shout out! J. Mark Bigno. Shout out! El Maldito Velasco. Shout out! Rolly Raso Esplana. Shout out! Lambert Mondihar. Shout out! Jason Imok Jisim. Shout out! Renz Kevin PG Ranan. Shout out! Lawrence. Shout out! Shout out kuno kang Carlos, Patrick, Marzel, Christian, Itik, Dave, Guapo, Terio, Oyol og ni Coach Oka from Naga, Cebu. Shout out! Takana. Airfif Luberanis. Shout out! Binos Binos. Shout out! Ruben Sinita Balahan. Shout out! Lilibet Ilustrisimo Car. Shout out! Alo Biahib. Shout out! Jeffrey Biones. Shout out! Henry Satoros. Shout out! Alo Biahib. Oh, Ginggeng. Shout out! Benz Dabalos. Shout out! Iboy Aligado. Shout out! Sa wa pa man shout out di ano? Comment lang mo gotra. Wow!